Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Usa ka magbanay, patay human nabangga ang gisakyang kotse sa kasugat nga prime mover truck sa Malungon, Sarangani. 11 ka magkabanay, samdan human nabangga sa lubi ug midiretso sa basakan ang gisakyang multicab sa Matalam, Cotabato. Ubang-ubang kalsada sa Davao City tungod sa mga muaging truck nga bugat ang karga gikan sa quarry operations sumala sa Davao City Council. Konseho, misugyot nga i-regulate ang karga sa mga truck. O ni niya bansalan mga idol, grabe ka kusog sa baha oh. Kusog nga baha gikan sa bukid, misubay sa Nia Dam sa Bansalan, Davao del Sur. Pipila ka mga PUJ driver sa Cagayan de Oro City wala mo biyahe sa ikaduhang adlaw sa pagpatuman sa ilang bag-ong ruta. Unang parte sa Davao City Bypass Construction Project, lakip dinhi ang Twin Tunnel nga pinakataas sa Pilipinas, 60% na nga natapos, sumala sa DPWH.